Mga ison kang Kristo sa ikaduhang adlaw sa ato karong panaw sa Kwaresma. Ato gisugdan kahapon Miyerkules sa Badlis nga ang atong agtang gibadlisan sa abo sa sign of the cross nga kita pahinumduman nga kita ay may katapusan diri sa kalibutan ang ato nga mortality. Kita gikan sa abo mobalik sa abo ug pinagi sa krus kita ipahinumduman nga giluwas kita ni Kristo tungod siya nga pagsakripisyo, tungod siyang pag-antos, tungod siyang dakong gugma kanatong tanan. Namatay siya sa krus para sa ato nga kaluwasan. Pan mga isong kang Kristo, ang Kwaresma dili lamang pahinumdom nga kita ay magbag-o, kita ay maghinulsol, kundi magpasalamat kita sa Ginoo, siyang gugma kanatong tanan. Pasalamat kita sa Ginoo, siyang Diyos nung kaluoy nga walay katapusan. Nga kita gigugma sa Diyos. Kita dapat magpasalamat kaniya adlaw-adlaw. Ang Kwaresma nagahagit ka nato ug nagpahinumdom ka nato sa tatlo ka dimensions sa ato nga kinabuhi. Sama sa usa ka triangle nga naitatlo ka angle. Ang usa ka angle amo ang pag-ampo. Nakita kanunay ay mag-ampo dili lamang karon no sa panahon sa Kwaresma, of course, ito gihatag nga panahon para kanato. Panahon nga to spend more time magahin og oras para sa Ginoo. Pero dapat adlaw-adlaw dili lamang panahon sa Kwaresma nakita kanunay ay mag-ampo, mahinumdum sa Ginoo. Ug ay kaduha mo ang almsgiving, ang ato nga pagtabang sa atong kaigsunan nga nagkinahanglan. Kita magpakita kanila og kaluoy, di lamang nga financial nga motabang kita kanila, kundi spiritual, emotional nga makatabang kanila, nga makapalig-on usab sa ilang pagtuo, sa ilang relasyon sa atong Ginoo. Ug ikatulo amo ang fasting, ang pagdisiplina sa atong kaugalingon, sa atong pag-atiman sab sa atong kaugalingon. Tunga tulo ka angle sa atong kinabuhi karon sa panahon sa Kwaresma. Ang pag-ampo amo ang atong relasyon sa atong Ginoo. Ang almsgiving among relasyon sa atong isigatawo, ang fasting among sa atong kaugalingon. Kining tatlo kinahanglan ni sa atong pagpuyo diri sa kalibutan, sa atong pagsunod kang Kristo nga nagahagit kanato sa atong ebanghelyo karon. Kung may buot magsunod kanako, kinahanglan nga magdumili siya sa iyang kaugalingon, magpasaan sa iyang krus sa tanang adlaw, magsunod kanako. Usab sa unang pagbasa si Moses na pahinumdom sa mga Israelita nga pilion ang kinabuhi. Ug ang atong kinabuhi magasun kang Kristo amo si Kristo nga siya ang ato nga pilion. Kung sa atong pilion tagaan kita ang kinabuhi walay katapusan. Hinatunta sa karon sa panahon sa Kwaresma, kanunay nato nga pasalamatan ang Ginoo ug pilion nato sa kanunay bisan pa bugat ang krus ato ginapas-an adlaw-adlaw, pero tagaan usab kita niya og kinabuhing walay katapusan. Pag-ampo sa katawan.